Naimbag nga bigat kakabsat, dadtoy kami man kini kumpare kon nga garamid ti video parparalan. Ket darti kami manuwaygin kabsat, ket alami tattakan nga bigat. Kuros ababatek ay tiglalagto nga kuraos ni pare darti babay sunan. Ta kakabsat agururay nak ta nagalak ti equipment na atin ay inalak na equipment na ni kumpare. Mga talaga paray. Ito dinay kakarayang da. Tunit na. Dinay nga dito kaya umpay. Abu garjay kanong tatapwak da. Una. Baka no kamay. Sige, tadan nay. Magarot. Ipawano dan nay, watan nay. May sam. Dana yan o nga may saan. Dinay na pilak kay. Sige, tabugag ta ka. Nga iti may luto natin paray. Bilang ka. Kilawan. Pinakakapsa tagi kuros, iglalagto daw, nagadaw. Bilang na makulan. Artanan. Bata may kilawan tanay. Ito naman niya dito bantay. Kuhan, tabugag. Yo. Yo. Pinakakapsat na pipino nga kurkuros. Ini pa rin ay. Ha? Nado bang ka? Kasi nakatapos na yun. Nakakasal. Kaya nga, may pagkala ko naman. Ibang ka. Uglan ako yung nakakapsat nga pasayan, nga babatay. Ibang ka. Yay, gini mululi na pa'y paray. Ha? Mululi na. Dinay na ibang ka. Tapay ni pa rin ay ngato niya, tidakan nga ngato niya. Ay, sarang. Naging masati. Wala na lang ko na dalay. Ayun na. Nagbabalay. Dapat di na may salat takal. Ayun na. Di na yung ibang katikulang daw. Nakatakas mo rin. At artigar na iba ba? Di na ibang balay. Ayun na. Ay, tikulang daw. Ato na yung nakita. Ayun na. Saka, tikulang daw. Tikulang na. Naknak daw. Tikulang daw. Tikulang daw. Ni, ay wait, ni. Diyan pa rin nakatakas. Simpang domain. Dadagos na yung ano. Namata si Rantat tanay tanong ka. Kerja na dia. Kani yang kakasat niya. Talag lang ito na, tayan. Abugag paray. Inayatak lang abugag. Pagbaba kayo. Jumping. Dali karnay. Dali. Lagi ba tinagtiyan ay? Dali. Adun mo tanay. Adi na yung. Ata na yung tayo kayo. Yabog mo. Ciao. Ate na kapsahod, tilot-tilot pasayan na babatay. Aduda si kanay, may masating ilawan. Usap, usap. Go. Kaparay. Ano ata na yung takulay. Ang kanina yung magtakas na tuwin ay. Kitaan. Ata na yung takulay. Ayan na. At sa kama, dali sa manam. Piling. Sa manam. Tadan. Basik sampai lang mo paray. So. Nabigay ah. Aray. Ambulagon paray, tanong ko warada. Ni nagpuskol paray. Nagpuskol. Tadan. Nagpuskol na kakabsat ni Kuraus. Hala. Purpurak ko lang tan. Dali, takas. Ay na. Takas. Dali, kasi mabato. Ni, nakapagtakas dan. Adi na yung takulay mo dali. Adi na yun. Ay, saan? Uy, nang naman kururi ka tiya, bukko pa yata na eh. Nakabuto na, nakatakas. Ito. Ito. Tambakan bantar kami na eh. Nakapos na, ganyan, walang pera, karangkal. Hindi ma'am. Dito na yun. Dito, ako dito na ng drop. Pagkatuwa kurusin pare. Mayabot dag ka na. Kinilaw ate dirada na paray. Una.
Sige, tabugo mo na yun. Shoo! Nagduda ka kapsat na eh. Ay! Uli na! Uli na ka kapsat na eh. Kurkuraw! Nagduda pa rin eh. Tinagpuso na. Tumpak kayo. Takwak, landa kayo. Kasidan na kayo, kakabsat. Mayatan pare, glalagto na. Diba? Nagaduda pare, tisirok na. Nagaduda tisirok na, artadan. Artadan pare. Down. Pinay, tinagta. Iwo lang kayo pagalaan sila kakabsat. Artadan pare. Ay! Adamay! Galak ko nga kurkuraws. Lubatay. Pare tayo bugaw-bugaw. Eh, parang gatak dito na eh. Ah, school na twin pare. Eh! Dina, pangalan. Pare apa? Bisa. Ray. Woy. Woy, puskol. Iabot na ng puskol. Artadan pare. Sa batang ni. Trapal nga. Arti ka garaw. Hirap na. Ganun man. Sugara, yung daguri ka, tabugod pa pinay. Tadaan, may abukutan. Uy, hanggang tumakas. Diyan na. 5 taon. Oh mate. Ay, tanay. Tangan niya. Tangan na crowd. Piling nga to. Tingnan to pare. Ano yung bukbuk yung tuy na na eh. Alam ka na, hindi mo makikita ka na ito nagtagtakas. Kilawin natin pare ah. Una, nagimas nga ito eh. Namala di binawat na nga arto. Kakabsat sa atin tinaalam yung kumpare na eh. Lagi di tayo nawis nga nagbirok pangal daw tam. Siguro. Pati ti pamayami kakabsat ka, arami dumi nga kilawin, nadupay yun na, sublimi pa, kargami pa titimba-timba na eh. Nalang nga kumurak ni kumpare. Patugmut ta katan pare. Siguro tanong mo di matay ah. Ako na yun kabsat. Mabila ka nga pagturisin natin pare, ano ka? Eh, inuman pati ko ato eh. Vitamin ng rabi eh. Kasi, Oh, kabsat. like katandata ka na. Linisan tayo, katandata bugi na. So, ato si makakwa. Tandayin na. Di, tayong tabo ka manan. Ba? Garawan, pagkabukunan. Sige ah. Bukan tayong ta. Nabugol man ang kabsat. Ngayon may pwede inalamay. Partida yung tikwa na, sikig-sigigan na.
Unag. Na nakatudak tuin pare unag nan. Nagataw. Woy. Ate ti panggitan nga sidaan. Yung. Saan pagpababakaw? Ah! Uy, rumor tayo! Ah! Tada, purwak ko lang kan. Jai. Sino? Kaya tayo may siya. Uy. Nagdudot si pare na, isang na. Beri ka kautan, tapi sukul na. Nay. Balim sublin natin no Rabi pare ba? Balim sublin no Rabi eh. Aduh, ada kay nana. Inayaw. Olsan paray. Awana rin, aray. Ran. Ha? Dapat dami parita. Sino? France nga pinigay. Ay, Ito. sigab sa tinagalami kini kong paray. Siguro tayo nawanan. Sangat naon. Wanan. Hoy. Awanin paray, sangat naon. Lupset. May yung dalawa. Lalagtudo pa rin eh. Sa nga pulo. Di masay. Kagudwa, kagudwa. Pang duwa nga baso tinalami kakabsat. Parin. Bak, madi nga takip ti paray no kilo maroy. Ito na ito ng tatay ng bubutay. Ibang butatak hindi na guys. Mga kilawan. Ito pala. Iti sudag iti tinalamikin ni kumpare kabsat. Pakita kada kayo. Tinaalamikin ni kumpare. Oh. Nabiyag pa iti kakabsat. Nakurkuros. Oh. Maglalagtuda pa yung kita, uy. Kalala kakabsat. Yung nga nalang tatabukulo paray. Screen. Tura-tura. Nga may isa. Buwa. Nabatit. Nagatunay. Nabatit. Yan mo kordata. Ate. Ni, dapat ng jayan. Ket ang gana lang siguro dito ti video tayo kakabsat. Ta yawid magic kuros nga naalamen pamirabidin ka nga kilawan baga ni kumpare. Ya paray. Una. Ket agyaman kami lahat ta kakabsat ti panagbuy-buyayo ti video mi aparparalan kini kumpare. Ang gana dito ilang ti video men ket agawid kami ta pamirabidin nga kilawan kano dayto paspasayan nga bawattek nga nalaalami kini kumpare. Ket hanggang dito yan. Like and subscribe. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.